Welcome na usab sa atong pamlandong sa pulong. Ang napulo ka mga sugo lakip ang adlawng igpapahulay, kabahin ba sa maluntarong balaod sa Dios? Tin-aw ang tubag sa balaang kasulatan mahitungod niini. Una, Salmo 89:34. Dili ko pagalapason ang akong tugon, ni pagailisan ang mga butang nga may gula sa akong mga ngabil. Ang balaod sa Dios dili mausab og dili siya molapas sa iyang pakigsaad. Ang napulo ka sugo nga ginapamulong sa iyang kaugalingon nga mga ngabil magpabiling puwersa. Ikaduha, Santiago 2:10, kay bisan kinsa nga magbantay sa tibuok nga balaod apan nakalapas sa usa ka bahin niini, siya sad-an sa tanan. Ini nagpakita nga ang balaod sa Dios, ang napulo ka sugo maoy usa ka kumplitong kinatibuk-an. Ang paglapas bisan usa ka sugo naglapas sa balaod sa kinatibuk-an nga nagpakita sa nagpadayon nga otoridad niini. Ikatulo, Roma 3:31. Gihimo ba nato nga walay kapuslanan ang balaod pinaagi sa pagtuo? Ang pagtuo dili makakansila sa balaod sa Dios. Sa baylo, gipalig-on hinuon niini. Nagpakita nga ang mga sugo nagapabilin nga valid sa Kristiyanong panahon. Ikaupat, Hebrehanon 10:16. Mao kini ang pakigsaad nga akong himuon. Ibutang ko ang akong mga balaod sa ilang kasing-kasing o sa ilang mga hunahuna akong isulat kini. Ubos sa bag-ong pakigsaad ang balaod sa Dios, lakip ang adlawng igpapahulay, gitukod nga nagpakita nga wala kini giwagtang kundili gibutang sa sulod sa mga kasing-kasing. Ikalima, Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Gisumpay ni Jesus ang gugma alang kaniya uban sa pagsunod sa iyang mga sugo nga nagpasiugda sa mapadayunon nga kahinungdanon niini. Ikaunom, 1 Juan 2, 3, 4 ug 7. Og pinaagi niini mahibalawan nato nga kita nakaila kaniya kung tumano nato ang iyang mga sugo. Mga igsuon, wala ako magsulat og bag-ong sugo. Ang pagkasayod sa Dios nahigot sa pagtuman sa iyang gitukod nga mga sugo. Lakip ni atong gihatag sa sinugdanan nga nagpalig-on nga ang napulo ka mga sugo nagpabilin. Naa sa pagsabot ang susi sa kamatuoran, kay ang yawa andam magpasalaag sa wala nagtuon. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-comment, pag-follow og share. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.